Always, ABS-CBN bring you Christ the Healer. Malipayong adlaw nga Domingo sa tanan. Ania nakita karon sa ikatulong Domingo sa tuig. Si Jesus sa atong ebanghelyo karon nagdapit sa pipila ka mga tao sa pagkuyog kaniya sa pagsangyaw sa ebanghelyo. Sila ang unang mga apostoles sa atong Ginoo. Nining santos nga misa, atong ablihan ang atong kasing-kasing aron atong mapatalinghugan ang tawag sa Ginoo sa atong tagsa-tagsa ka kinabuhi. Sa ngalan sa Makan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo, ug ang gugma sa Dios, ug ang panagiusa sa Espiritu Santo, maanaa kaninyo. Manasa kaninyo. Mga igsuon, maayong buntag kaninyong tanan, kilabina ninyo nga niya din sa kapilya sa mga madre sa St. Paul's, din sa Jones Avenue, din sa siyudad sa Sugbo. Usab kamo nga naa sa inyong tagsa-tagsa ka mga panimalay nga tungod sa bisan unsang hinungdan o katarungan nga dili kamo makaadto sa inyong tagsa-tagsa ka mga parokya karon, labi na ninyo nga mga dunay mga balatian. Kining misa ihalad nato unas tanan pasalamat kadto sa Dios tungod sa daghang grasya ug panalangin nga atong nadawat, ilabi na ang mga nadawat nato niini milabay nga semana. Unya pangayon usab nato sa Ginoo ang mga grasya nga buot atong madawat, labi na gayod alang sa mga adunay balatian sa lawas nga makakaplag unta sila og kahupayan o kaayuhan. Maghinulsol kita karon sa atong mga sala aron maandam kita alang sa pagsaulog ni Santos nga misa. Sugid ko ang akong kasalanan sa walay paglingon. Isugilon ko sa iyong kamay na kinigalahon, misalig lamang sa kaayo.
Kaluyan unta kita sa Dios nga magkagagawom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niyang ngadto sa kinabuging dayon. Amen. Himayad sa Dios dito sa lakakangin. Himayad sa Dios dito sa Kadait sa iyang mga tao dito sa yuta. Ginoong Diyos ang itong hari, Diyos sa mga makagagaw sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo. Nagadait kami kanimo, tungkol sa imong himaya. Himaya sa Diyos ito sa langit. Ginoong Jesucristo, bugtong anak sa Amahan. Ginoong Diyos, Kordero sa Diyos. Ikaw nagawag ka sa sala sa kalibutan, kaluoy kami. Ikaw nagalingkod sa tubo sa Amahan, dawatan ang panaguyo. Himaya sa Diyos ito sa langit. Na ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoo. Ikaw lamang ang labing halangduro, Jesucristo. Uban sa Espiritu Santo, diya sa himaya sa Diyos na Amahan. Amen, amen. Himaya sa Diyos ito sa langit. Magampo kita. O Diyos nga magagagaw mo walay katapusan, manduya nga mong mga bukat, aron makapahimuot kanimo, o gimo nga magdaga ng mga maayong buhat, dihat sa ngalan sa imong hinigugmang anak, kiniamong gipangayo, pinagis sa mong Ginoong Jesucristo imong anak, nga buhi ugariban kanimog sa Espiritu Santo, Diyos nga sa hangtod sa kakangturan. Kinutlo gikan sa basahon ni Propeta Isaías. Sa miaging panahon, gipakaulawan niya ang Zabulon ug ang Neftali. Apan sa umaabot nga mga adlaw, himuon niyang nindot ang agianan latas sa dagat, ang yuta unahan sa Jordan, ang Galilea nga gipuy-an sa mga langyaw. Ang katawhan nga kaniadto naglakaw sa kangitngit, nakakitag dakong kahayag. Ang nagpuyo sa mangiob nga dapit, gisidlaka na sa kahayag. Gipadaghan mo ang lumulupyo sa nasod, Ginoo. Nagmaya sila diha sa imong atubangan. Sama sa pagmaya sa mga tao, inig kating ani. Ug ingon nga maglipay ang mga tao, inigbahin-bahin nila sa ilang inilog. Kay gigupok mo sama sa nahitabo sa Midian, ang yogo nga iyang gisangon,
ug ang karga nga iyang gipas-an, ug ang garote nga nagdaog-daog kaniya. Ang pulong sa Ginoo. Ang Ginoo mao ang akong kahayag ug akong kaluwasan. Ang Ginoo mao ang akong kahayag ug akong kaluwasan. Kinsa may akong kahadlukan. Ang Ginoo mao ang dalangpanan sa akong kinabuhi. Kinsa pa may akong kalisangan. Ang Ginoo mao ang akong kahayag. Usa ka butang akong gipangayos sa Ginoo, kini ang akong gipangita. Ang pagpuyo diha sa balay sa Ginoo, sa tanang mga adlaw sa akong kinabuhi. Aron makasudong ako sa kahiligugmaon sa Ginoo ug makapamalandong sa iyang templo. Ang Ginoo mao ang akong kahayag ug akong kaluwasan. Nagatuo ako nga makakita ako sa kaayo sa Ginoo, diha sa yuta sa mga buhi. Paabutang Ginoo uban sa kaisog, pagmalig-on sa kasing-kasing ug pabuta ang Ginoo. Ang Ginoo mao ang akong kahayag ug akong kaluwasan. Gikan sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa taga Corinto. Mga igsuon, sa ngalan sa atong Ginoong Hesukristo, naghangyo ako kaninyo nga uyo na ninyong tanan ang inyong gisulti aron walay pagkabahin-bahin diha kaninyo. Paghiusa gayud kamo diha sa usa ka hunahuna ug tumong. Kay gibalitaan ako sa pipila ka sakop sa panimalay ni Chloe nga kamo nagbingkil-bingkil. Ang buot kong ipasabot mao nga nagkalain-lain ang gisulti sa usag-usa kaninyo. May nagsulti, dapig ako ni Pablo. Ang usa-usab muingon, dapig ako ni Apollo. Ug may nag-ingon, dapig ako ni Pedro. Ug adunay nag-ingon, dapig ako ni Kristo. Nabahin-bahin ba di ay si Kristo? Si Pablo ba di ay
ang gilansang sa krus tungod kaninyo? Gibunyagan ba kamo sa ngalan ni Pablo? Si Kristo wala magpadala kanako aron ako mamunyag, kundili aron magsangyaw sa maayong balita. Dili ginamit ang pulong nga lisod sabton aron dili mawagtang ang gahom sa kamatayon ni Kristo didto sa cross. Ang pulong sa Ginoo. Si Jesus nagtudlo ug nagwali sa mayong balita bahin sa paghari sa Dios ug nag-ayo sa mga masakiton. Ang ginumana kaninyo. Inutlog gikan sa Ebanghelyo, sumala ni San Mateo. Sa pagkadungog ni Jesus, nga gibilanggo si Juan, miadto siya sa Galilea. Mibiya siya sa Nazareth o didto puyo sa Capernaum, usa ka lungsod nga daplin sa lanaw sa Galilea, sa kayutaan sa Zabulon o Neftali. Sa ingon natuman ang gisulti ni Propeta Isaías. Yuta sa Zabulon o yuta sa Neftali, agianan padulong sa dagat, tabok sa Jordan, Galilea sa mga dili Hudiyo. Ang mga tao nga nagpuyo sa kangitngit nakakitag dakong kahayag. Kanila nga nagpuyo sa mangitngit nga yuta sa kamatayon, mudanag ang kahayag. Sukad diadto, si Jesus nagwali nga nagingon, hinulsuli o biyae ang inyong mga sala, kay hapit na maghari ang Dios. Samtang naglakaw si Jesus daplin sa lanaw sa Galilea, nakita niya ang duha ka managsuon nga mananagat, si Simon nga ginganlag Pedro ug si Andres ang iyang igsuon nga namukot. Si Jesus miingon kanila, kuyog kamo kanako og tudluan ko kamo sa pagpanagat og mga tao. Diha-diha gibiyaan nila ang ilang pukot og mikuyog kaniya. Mipadayon siya paglakaw og nakita niya ang laing duha ka managsuon, si Santiago ug si Juan nga mga anak ni Zebedeo. Didto sila sa ilang sakayan uban sa ilang amahan. Nagpuna sila sa ilang mga pukot. Gitawag sila ni Jesus ug diha-diha gibiyaan nila ang ilang sakayan ug ang ilang amakan ug mikuyog sila kaniya. Si Jesus misuroy sa tibuok Galilea ug nagtudlo sulod sa ilang mga sinaguga ug nagwali sa maayong balita bahin sa paghari sa Dios. Ug nag-ayo
sa mga masakiton. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Akong usbon, maayong buntag ninyong tanan. Tingali nakadungog kamo nining terminolohiya sa psikolohiya nga nagaingon Messiah syndrome. Unsa man kining Messiah syndrome? Usa kini siya kahimtang sa pangisip, a mental condition. Diin ang usa ka tawo magtuod siya nga siya pinadala sa Dios aron muluwas o magluwas sa kalibutan. No nga ang tawo nga anaa niining gitawag og Messiah syndrome, magtuod siya nga kinahanglang anaa siya. Sa ato pa, indispensable siya sa buhat sa kaluwasan. Nga kini silang mga tawhana, madungog nato nga kanunay magaingon, aw kunwa pa ako na gud na. Aw pasalamat mong diha ko, kay wa pa ko. Karaman siging ako nga nagtuo siya, nga kunwa pa siya, dili unta moabot ang kaluwasan. Mo na gitawag og Messiah syndrome. Mga igsoon, ako ning gipaambit ninyo tungod og alang sa Ebanghelyo nga bag-o lang natong nadungog nga gibasa. Dinhi sa Ebanghelyo, naghisgot na kini og substitution. No, sa basketball doon ay substitution, no? O uban pa mga sports activities, doon ay kuhaon o doon ay ipuli. No? So ang Ebanghelyo is out John in Jesus. No, nga si Juan ining panahuna, sa gisaysay kanaton sa Ebanghelyo, gibilanggo na ni Herodes. Sunod na tong balitaan nga gipapunggutan na siya liog ni Hari Herodes. No, nga nahuman naman ang misyon ni Juan. Unsa to iyang misyon? Ang pag-andam sa dalan alang sa Ginoo. Karon ni abot na ang Ginoo, miigsit na si Juan in Jesus Christ. O karon nadungog nato sa Ebanghelyo nga si Jesus nagsugod na sa iyang pagtuman siyang misyon dinhi sa kalibutan. Sa mayang misyon dinhi sa kalibutan, ang pagluwas sa katawhan. Kabahin niinin, doon ako'y tulo ka mga punto nga ako'y ipaambit ninyo. Ang unang punto, mao kini. Ang kaluwasan, buhat nga iya sa Dios, buhat kini nga gisugdan sa Dios og dili sa tao. Kung nahinumdum tingali kitang kugihan mo ba sa Biblia, human makasala ang atong unang mga katigulangan, di magud sila punta. Giyon gyud nga the first consequences of sin is shame and fear. Kung ikaw makasa, automatic na nga ikaw maulaw, ikaw mahadlok. Kung man ka makasala, di na gani ka maulaw o di na ka mahadlok, questionable na ng imong konsyensya. Human makasala ang atong unang mga katigulangan, di man sila, nanago sila. Kaya nga naman, nahadlok kami kanimo. Naulaw o nahadlok sila, nga naman, bisan pa niining tanan nga gihatag kanamo sa Ginoo, nakaako pa kami pagbudhi sa Ginoo. Pero ang tao naningkamot ba aron mangita sa Ginoo human siya makasa?
Dili baya ang tao mo'y naningkamot pagpangita sa Ginoo, kundili ang Ginoo gayod mo'y nanaog siyang trono og nangita sa mga tao, nangita sa atong unang mga katigulangan. Ug sa diyang hinugna ang panahon, gipadala sa Dios ang iyang bugtong anak kanhi sa kalibutan. Kung nahinumdum kita, niyatong Ebanghelyo kabahin sa pagpaybalo sa anghel ngadto sa mahal nga Birhen Maria, nga moabot na ang atong manluluwas, ang atong Ginoong Jesucristo. Unsa may pangan nga gihatag ngadto sa mahal nga Birhen Maria, pinaagi ni Anghel Gabriel. Magmabdos ka og muanak og lalaki, og nganlan mo siya Hesus, kay luwason niya ang iyang katawhan sa ilang mga sala. Nga, kini si Jesus, miabot din sa kalibutan. Diyos nga nagpakatao. Nakigugoy-hugoy siya sa tanan, dili lang sa mga maayo. Apil ang mga makasasala. Ang basahon sa mga buhat sa mga apostoles, Kapitulo 4, versikulo 12. Kini nagaingon, ang kaluwasan makaplagan diha kaniya lamang. Kay wala nay laing ngalan nga gihatag ang Dios sa kalibutan nga makaluwas kanato. Kinsa man ang pangalan nga Hesus. Unsay kahulugan sa ngalang Hesus? God saves. Ang Ginoo muluwas. Ang Ginoo magluwas. Umiyani, atong gisaulog bago pa lang ang Pasko. Miyani siya. Emmanuel, Dios nga mipuyo uban kanato aron magluwas kanato. Sa ato pa, si Jesus lamang ang makaluwas kanato. So kining buhat sa kaluwasan iya sa Dios. O kini gisugdan gayod sa Dios. Ikaduha nga punto. Tinuod nga ang kaluwasan iya sa Dios, kaluwasan kini nabuhat sa kaluwasan nga gisugdan sa Dios. Pero nadungog nato dinhi sa Ebanghelyo nga ang Dios ug iya gid ning kabubuton nga ang tao muabag, mutabang sa buhat sa pagpangluwas. Di ba gud ni mahimo sa Ginoo? Ay nganong di gud? Ingon bita to kay walay dili mahimo sa Dios. Sa ato pa mahimo gud niya nga sulugon niya ang buhat sa pagpangluwas. Pero musugot kitag sa madili, iyang kabubuton nga ang tao muabag di ay sa buhat sa pagpangluwas. Ug nadungog nato sa Ebanghelyo karon, kinsa ang una niyang gitawag? Two sets of two brothers. No? So, ang una niyang gitawag, kinsa man? Si Andres. O niya si Andres, gitawag niya ang iyang igsuon nga si Simon, nga mo'y nahimong Pedro. Ug silang tulo galakaw sa baybayon sa Galilea, sa Capernaum, sa unahan, nakita nila ang laing duha ka mga managsuon. Mga anak ni Zebedeo, kinsa ti pangalan nila? Si Santiago o si Juan. Pila na sila kabuok? 5 na sila. Sa ato pa di ay, mahimo ragod nga suluhon ra sa Ginoo ang buhat sa pagpangluwas. Pero nadungog nato sa Ebanghelyo karon nga iyaning kabubuton nga nanawag gid siya og mga tao nga muabag siyang buhat sa pagpangluwas. Unsa may ang giingon? Dali, sunod mo nako. Tudluan ko usab kamo pagpanagat og mga tao. Nga suluhon og mahimo ning suluhon sa Ginoo. Pero ang katawhan iyang gidapit nga muabag, mutabang nining buhat sa pagpangluwas. No, nga maingon nato,
There is no such thing as automatic salvation. So, walay kaluwasan nga mutugpa sa atong atubangan. Kining kaluwasan, buhat din sa Ginoo pero kinahanglang abagan sa tao. Mao na nga si San Agustin, miingon siya, the God who created you will not save you without you. Dagan kayo ning you. The God who created you will not save you without you. Ang Dios nga naghimo, nagmugna kanimo, samtang wala ikaw diha, dili usab muluwas kanimo, samtang wala ikaw diha. No, nga dili ra diay ang Ginoo ra mo'y magtrabaho sa kaluwasan. Kinahanglan sad nga ang tao muabag sa iyang kaluwasan. Ikatulong punto. Kining kaluwasan, dili ni siya kinahanglang adtuon. Kay ang kaluwasan ihatod ngadto sa nanginahanglan. Tanawa ra gud dinhi sa Ebanghelyo, ang katapusang paragraph sa Ebanghelyo mao kini. Si Jesus misuroy sa tibuok Galilea ug nagtudlo sulod sa ilang mga sinaguga ug nagwali sa maayong balita bahin sa paghari sa Dios ug nag-ayo sa mga masakiton. Wala lang di ay ang Ginoo naghuwat nga ang mga tao moadto niya. Kundili siya gid mismo nga makatabang, siya gid mo'y mihatod nini maong tabang ngadto sa nanginahanglan. Nainumdum tingali ta atong Ebanghelyo, human sa pagpaybalot sa anghel sa mahal nga Birhen Maria nga mamahimo siyang inahan sa Dios, unsa may ikaduhang misteryo sa kalipay, ang pagduaw sa mahal nga Birhen Maria ngadto siyang igagaw nga si Santa Isabel. Unsa may iyang adtuon didto? Magchismis? Wala siya dapita siyang igagaw nga si Isabel. Nahibaw lang siya pinaagi sa anghel ni Gabriel nga ang iyang igagaw nga tiguang na nagmabdos. Kung ang batanon maglisod, kung siya magmabdos, unsa na ka ng tiguang? Abot na ba'y nakasuway ninyo mabdos 80 anyos? No? So, gibana-bana nga mga 80 anyos ang edad ni Santa Isabel sa dihang nagsabak siya ni San Juan. Ang mahal nga Birhen Maria nakahibaw siya nga ang iyang igagaw talabangon. Naghuwat ba siya nga dapiton? Naghuwat ba siya nga hangyoon? Siya nga makatabang, muhatod di ay sa iyang tabang ngadto sa nanginahanglan. Mao ni gihimo sa mahal nga Birhen Maria. Sa pagkaibaw niya nga talabangon ang iyang igagaw nga si Isabel, mi voluntaryo gyud siya. Mao ni ang gihimo siyang anak, ang Ginoong Jesucristo. Kay bawo siyang daghang nanginahanglan. Pero wa gid siya maghuwat nga adtuon, iyag yung gihatod ang iyang tabang ngadto sa mga nanginahanglan. Now, so, mga igsuon, kanang tulo atong reviewon ha. Una, ang kaluwasan iya ni sa Dios. Gisugdan kini sa Dios. Si Kristo lamang ang atong manluluwas. Wala na'y lain. Kanang taong naguna-una nga siya ray gipadala sa Dios aron magluwas sa katawhan, diferensya ng utoka. Now, so, kung kita, ikaduhang punto, kita gihangyo lang ta sa Ginoo nga muabag. Iyan ang buhat. Gidapit lang ta nga muabag nini maong buhat. O kay katulo, kung galing muabag man ta sa atong Ginoong Jesucristo niyang buhat sa pagpangluwas, dili nato huwaton ang mga tao, kundili ihatod gani kini ngadto sa mga nanginahanglan. Tapuso na ko ni ato istorya ni Mother Teresa sa Calcutta, nga karon nahimo ng sangta, nahimo na siyang Saint Mother Teresa of Kolkata. No, from Calcutta nahimo namang Kolkata ro, no? Sa kadlaw nagingnan siya sa usa ka dato, Mother, pagkadaghang masakiton, pagkadaghang tigulang dinhi sa India, kano naghago-hago man kani? Makahurot di ay kana nila?
Usik-usik lang ka sa imong panahon. Di ka kahurot, inidaghan kaayong masakiton, daghang mga tiguang din sa India. Mingon si Mother Teresa, yes, it is just a drop. It is just a drop of water into the sea. But after that drop, the sea will never be the same again. Usara ka tulo. Kadako ng dagat, pero humana na mong tulo, ang dagat dili na parihas. Doon na ikausaban. No? So, di ta mga ambisyon nga human, masulbad na to ang tanang problema sa kalibutan, talabangon sa kalibutan. Buhaton lang nato, bisan unsa kagamay nga atong mahimo, dako na kaayo na. No? Ingon si Albert Einstein, whatever we do is always insignificant. But the important thing is that we do that insignificant thing. Itang tanan, nagatua ko sa Dios nga amahan magagagawon sa tanan, mabubuhat sa langit ug sa yuta. Kang Jesu-Kristo iyang anak kabugtong, Ginoo nato, nga gipanamkon sa lalan sa Espiritu Santo. Gianak ni Maria nga Bergen, disakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus sa batay ug gilubong. Mikunsad sa mga minatay sa ikatulong kadlaw na banhaw. Misakat sa langit, nagalingkod sa tuod sa Diyos kabakan nga makagagawom sa tanan. Gikan dito, bubalik siya ron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatua ko sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanaw sa lawas, ug sa kinabuhing dayon. Amen. Mga pag-ampo sa katilingban. Mga igsuon, magampo kita ngadto sa makan alang sa kahiusakan sa tanang katawhan sa tibuok kalibutan ug moingon kita amakan hiusaha kami diha sa imong anak ang tanan. Amahan, hiusaha kami, diha sa imong anak. Alang sa mga pangulo sa atong simbahan, ug sa tanang nag-alagad sa ngalan ni Kristo, nga diha sa matinud-anon nilang pagsangyaw sa mensahe sa kayusahan, ang tanang mga Kristiyanos mahugpong uban sa gugma sa Dios. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, hiusaha kami, diha sa imong anak. Alang sa mga pangulo sa kanasuran, nga ang ilang pagtuo mutubo ug maligon ug magdala kanila ngadto kang Kristo. Aron ang ilang pag-alagad sa katawhan, subay gayud sa kabubuton sa Dios. Ug sa ingon, ang kalinaw ug hustisya ug patigbabaw, magampo kita sa Ginoo. Amahan, hiusaha kami, diha sa imong anak. Alang niining tuig sa parokya, isip kay usahan sa mga komunidad, nga unta magdala kini kanato sa tinuuray nga pagkahiusa sa tanang katilingban nga miangko ni Kristo nga ilang Ginoo. Ilabi na sa pagpatunhay sa hustisya, kalinaw ug kaangayan, ug ang pag-amping sa kinaiyahan. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, hiusaha kami, diha sa imong anak. Alang sa mga masakiton, ilabi na ang nagtanaw karon sa telebisyon, nga magpabilin sila ang mga tinuod nga sumusunod ni Kristo. Bisan pa sa taliwala sa malisud nila nga kahimtang. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, hiusaha kami, diha sa imong anak. Alang sa tanan nga nagsaulog sa ilang adlaw na tawhan karon, ilabi na kang Beatrice Avestruz nga nagsaulog sa iyang usa ka gatos nga birth anniversary. Panalinginan unta sila sa Ginoo ang maghahatag si kinabuhi sa mga grasya nga ilang gikinahanglan. Magampo kita sa Ginoo.
Alang sa sulugoon sa Dios Teofilo Kamomot, Obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Amahan niyo sa kami, ihasa imong anak. Alang sa tanang nangamatay, ilabi na ang biktima sa extrajudicial killings, nga mahiusa na sila uban ni Kristo dito sa gingharian sa langit. Magampo kita sa Ginoo. Amahan niyo sa kami, ihasa imong anak. Muhilom kita sa makadiot alang kaniining musunod nga mga katuyuan. Ginoong Isus, abliha ang among kinabuhi alang sa gahom sa pagtuo diha ni Kristo. Tabangi kami sa pagampo, pagsaksi ug pagbuhat alang sa kahiusahan sa tanan nimong mga anak. Pinaagi ni Jesucristo among Ginoo ug manunubos. Amen. Mga igsuon, pagampo kamo arong kining atong halad nga mga sakripisyo, dawaton unta sa Dios nga makan, baka gagagom sa tanan. O Ginoo, dawata nga maluluyon ang among mga kalad, nga sa pagsangtos kanamo, imo untang itugot nga magluwas kanamo, kini among gipangayo,
Pinagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manakaninyo. Ibayaw ang inyong mga katsing-katsing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga katong Dios. O sangtos nga makan, Diyos nga tunhay o magagagahom sa tanan. Ang ngayon matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Nakita namo ang imong walay kinutubang gakom diha sa imong paagi sa pagpangluwas. Mianhi ikaw, aron pagluwas ka namo, pinaagi sa gakom sa imong pagkadiyos. Apan mo imong pagbuot nga maluwas kami, pinaagi sa usa nga sama ka namo. Gisalikway sa tao ang pagpagkikigala kanimo, apan ang tao mismo mao'y nag-uli niini kanamo, pinaagi ni Jesu-Kristo among Ginoo. Ug sa uban sa mga angelo mga sangkot sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog silang way kunong nga pag-awit. O sangtos gayon ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanang kasasangtos. Ipadalangin mo Espiritu, aron pagsangtos diniwagat sa, aron mahimo ginialang ganamo, nga lawas ug dugo ni Jesu-Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit siya ang kaugalingon, mikuhat siya og pan. May pasalamat kanimo, mipigat ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinunan ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos sa panihapon, mikuha siya sa kalis. Ipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag niini ngadto sa iyang mga tinunan ug biingon. Dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunay nga kasabutan. Ang dugo nga yula alang kaninyo galang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhatag kini aron paghandom kanako. Adung isangyaw ang misteryo sa pagtuko. Si Kristo namatay, si Kristo nabangaw, si Kristo balik Arong paghandom sa kamatayon o pagkapanaw ni Jesu-Kristo. Nagahalad kami kanimo makan, dining pan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan.
Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip kaangayan nga mo atubang o mo alagad kanimo. Ug himuha nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkaiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuha nga maghingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco among Papa, ni Jose nga among obispo, ni Oscar ug Dennis sa iyang kaabag ang mga obispo ug sa tanang mga pare. Hinumdumi sa mga among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy-e kaming tanan. Himuha kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni Senyor San Jose nga iyang bana, uban sa mga apostoles ug sa tanan nga mga sangtots nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila mo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga mayaon, pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinakagi kaniya uban kaniya ug di ka kaniya. Gihatag nga na kanimo magkagagakong nga makan, dihat sa kaingusan sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kakangturan. Karon isip mga anak sa Dios, magdungan kita pagtawag sa Dios nga atong amakan, gamito nato ang mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Nakandagat sa mga langit, pagday ko nagimo nalan, muabot ka na mo ang imong gingkarigan, matumarang imong pagbukod, hindi sa yuta, ay kung sa langit. Ang galano namo sa matagadlaw, ikatagan namo karong adlaw, upasayloa kami sa among mga sala, maingon nga kami nagapasaylo sa mga nakasalatan namo, ug dili mo kami itugyan sa mga pasulay. Inunuwa luwasa kami sa mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwatson sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panakuna aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa salaog may layo sa tanang kasasamok. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Ang gingarigan ang dagom ug ang gimaya, hangtod sa kakangturan, agagagagamen, agagagamen.
Ginoong Kristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw, ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw, ihatag ko kaninyo. Ayaw danawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan. Usibot sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kay usa. Ikaw nga buhi ugari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manakakaninyo. Ipakita nato karon ang timaan na kitang tanan, managsuon. Panagdayet pa na ang karinyo. Mga igsuon, kinimawot si Jesus, ang kordero sa Dios nga nagawagdang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kita nga gidapit aron moambit sa iyang panihapon. Magampo kita. O Diyos nga magagagagom, itugot ka namo nga sa pagdawat namon sa imong grasya nga makabuhi, maglipay kami kanunay sa imong hatag, kini among gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Pagampo alang sa masakiton.
Langito nga makan, gidawat sa imong anak ang kasakit o kamatayon sa krus, aron itudlo ang bertud sa pailob diha sa kasakitan. Dungga ang pangamuyo nga among gihalad alang sa masakiton. Hinaot nga nagantos tungod sa sakit o balatian, makaamgo nga gipili siya aron mahimong sangtos, o nga ang iyang kasakit nahiusa sa kasakit ni Kristo, alang sa kaluwasan sa kalibutan. Kini among gipangayo, pinagi sa among Ginoong Jesucristo, imong anak, nga buhi ugari uban kanimo diha sa kaiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinasingkasing nga pasalamat alang sa tanan nga nitabang aron atong mahatud kining santos nga misa sa mga may sakiton nga anaa karon sa ilang panimalay ug di kaha sa balay tambalanan. Salamat ilabi na sa atong Mass Presider, si Reverend Father Cosme de la Peña, Choir, Sons of Mary, Pilgrims, World Apostolate of Fatima, Basak Mandawi Chapter, led by Bonnie Pipito, Crusaders of the Holy Face of Jesus, Pardo Chapter, led by Maricar Alipar, Offerers, Mary Angeli Ocaniada Lapenoria, Mrs. Beatrice Avestrus, and Miss Jane Duarte. Sa atong altar servers, Eucharistic ministers, lectors ug kaninyong tanan nga niya karon dinhi, daghang salamat. Greetings sub sa atong YouTube viewers, Marietta Jean Bacalia from El Monte, California, John Paul Kayakap from Japan, Inday MJ from Saudi and her family from Toledo and Leyte. Alang ni atong gustong mutabang aron atong mapadayon ang paghatod sa Santos nga Misa, alang sa mga masakiton, ipadala lang ang inyong donation sa Daughters of St. Paul. Ang Ginoo manaa kaninyo. Madalangin kaninyo ang Diyos nga magkagagahom sa tadan, ang amakan ng anak ug ang Espiritu Santo. Tapos na ang misa, maglakaw kita ba nagumawag kalinaw ni Kristo.